balaod nagsugo nga ang masakpan nga magbuhat niining usa ka butang patyon o gidala ang maong babae kay hisakpan man gayud ug ang nagdala mga tao nga dunay plano nga sa Hesus ilang pangitaan ug sayop aron ila gayong masakit, madaot or mapatay. So ang babae patyonon pero gigamit nila aron si Hesus usab ilahang makuhaan og rason aron gyud patyon. Og si Hesus wala mulaban sa babae nga nagbuhat og dautan. Ang iyahang gipakita mao nga ang usa ka tawo nga nakabuhat og buhat nga angayong patyon iya usa nga tudluan aron dili gyud siya mapatay. Kay base na lang magbag-o siya unya dili siya magantos sa kamatayon. Mao kini ang atua usab nakabuhat kita og dili maayo og gitagaan og kahigayunan nga magbag-o. Manang kada tuig adunay pagpahinumdum sa matag usa nga mamatay baya gid ka pagbag-o na. Aron ini kamatay nimo do na pagikay mapaabot nga pasaylo. Tinga naman ang pasaylo mahatag ngadtos nagbag-o. Ug unsa may nagpaluyo ni anang pasaylo, dili ka magantos ni anang kasakit nga buhi pero nagsakit. Ang tanan nga nangamatay makadungog sa tingog sa Dios nga mao sa Hesus unya bangunon buhion. Ang mga maayo og binuhatan hatagan sa bunga sa ilang maayong binuhatan nga mao ang kinabuhi nga hayahay. Ug ang mga nangamatay nga dili maayong binuhatan bangunon gihapon unya bunogon. Silutan. Buhi pero nagantos. Mao kini ang gitsabasabot ikaduha nga kahimtang sa kamatayon. Ang ikaduhang kamatayon dili na tulog sama sa gisulod sa lungon. Gadili na mobati sa kaalimuot samtang kita dinhi sig pamaypay nya ang namatay bisag tuwa sa lungon wa gi alimuot maningon may pagmamatay nako kaw anay problema. Mao kana ang unang kamatayon. Ang unang ikaduhang kamatayon buhi pero sakiton. Kinsa may mosakit? Ang mga buhat nga dautan nga milugdang na karon. Ang mga buhat nga dautan nga mihatag na siya sa iyang kangilad ug sa iyang kabati kay maulagay na pili nitong buhi pa ang lawas. So aron dili ta maabot niya na siya maoy nagpakamatay. Si Jesus maoy nagpakamatay. Aron lang yun, dili ako magantos niya ng ikaduha niya nga round sa atong kinabuhi. Ikaduhang yugto sa atong kinabuhi. Munang ang babae karon gitagaan niya og kahigayunan, dili ako mosilot nimo ngadtos kamatayon. Ayaw na pagbuhat og dautan aron walay dautan, mas grabe pang dautan nga mahitabo nimo. Ug mao kining Semana Santa, mao kining Kwaresma, padung kita sa pagkamatay, pagsaulog sa patayng Dios. Ang Dios nagpakita siya sa dalan aron malingkawas ta ni anang maong kahimtang nga lisod kayo. Magantos karon aron hayahay unya. Mulikay kita sa pagpatuyang dinhi sa kalibutan nga unahon ang kahayahay niya magantos unya. Munang sa Kwaresma dunay sakripisyo, dunay pagpugong sa kaugalingon, dunay pag-ingon
pasaylo ako. Dili na ko muusab ni adto. Maningon, Diyos na mo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang sala gidumtana mo, dili na muusab kami. Muusab sa pagpakasala. Kay nakakaton kami, nakahibaw kami, asa kini padulong. Dili na muusab kami. Ug uban ni anang maong pagsaad ang kinasing-kasing nga pagbago o niya ang tao nga labing maayo nimo ug labing maayo nako mutuo kay miingon man siya tungod kay nagbag-o ka dili nako ihatag ang kalisod kana kanimo tungod kay nagbag-o ka iuli ko kanimo ang kinabuhi nga maayo no mao kini ang nagpaluyo nining Kwaresma ug Semana Santa. O ikaduhang punto, sa higayon nga kita nahibalo, nga ingon ani di ay ang Ginoo, nga mohatag siya kanato sa kinabuhi. Kinabuhi nga dili na magantos, bisan pa man sa atong mga buhat. Nga sayop kaayo, gibalik-balik. Miingon aw bang mga tao, Ginoo, kining tanan nga kong naangkon, mawa ramang giday ni siya, bisag unsa pa, sa mas nahitabo dito sa gubat sa Ukraine, ang ilang mga balay, ang ilang mga building, ang ilang mga kwarta, ang ilang bangko, ang ilang simbahan, ang ilang yuta, ilang gibiyaan, nangamatay na ang daghan. So, mabian, kinsa na malay ilang mada, ang pagtuo nga mapasaylo ang Ginoo kanako, ug siya ang muunong kanako. Ug miingon ang mituo sa Dios si San Pablo, miingon siya, akong giisip ang tanan nga basura sa dihang nakaila ko kanimo Ginoong Hesus. Sa imong pag-antos kay imo kong gitabangan ug sa imong pagkabuhi human ikaw namatay, gusto ko nga muuban kanimo. Gusto kong muuban sa imong pag-antos, sa imong kamatayon, kay gusto pug ko nga mabuhi sa kinabuhing wala na'y kamatayon. Munang bisag mi kinaunsa, biyaan man gyud nato ang atong naangkon karon. Ug kung wala sa Jesus, ang Ginoong Dios sa atong gituhuan kitang mga Katoliko Kristiyano, wala gyud mahabilin. Pero kung naa sa Jesus, kinabuhi. Unsay nagpaluyo ni atong pag-eskwela? Unsay nagpaluyo ni atong pag-angkon og mga yuta, building, kwarta, aron hayahay ang atong kinabuhi. Pero sa higayon nga ang atong lawas mamatay man gyud tungod kay mamatay man gyud. Wala nay makapahimulos. Munang niingon si San Pablo ug ang daghang mga magtutuo, gamito nako ang akong nia karon nga naangkon aron makauban ko kanimo. Munang naatay gitawag og Station of the Cross, istasyon sa cross, diin kita gipahinumduman nga unta makasunod sa iyahang dalan padung sa kadaugan. Sa dihang gibutang-butangan, gidakop, gibunog, pinagibiyaan sa mga kauban, bipadayon siyang buutan. Hangtod gayod nga siya hukman sa kamatayon, mingon siya, pasaylua sila, amahan ko, iwa sila kahibaw silang gibuhat. Nagpabiling buutan. Inya namatay, ngagdibiyaan, o sa iyang gisulti, gipildi ang dautan. Nga ang dautan, mosalida siya sa iyang pagkadautan, diha gyud sa kamatayon. Gipildi ang kamatayon, tungod kay human niini ang kinabuhi naman. Mingon siya, patyon ko nila, pero mudao gayud ang maayo, ikatulog adlaw, mabuhi. Munang gustong ang kunon sa mga mituo, umisalig kaniya karon. Ako, mituo niya, pero dili kaayo, sinsiro sa pagsunod sa dalan sa pag-antos. Gusto ko hayahay.
Pero ang mga tao nga nakapili sama ni San Pablo, miingon sila, biyaan ko ang tanan. Tungod kay musunod ko nimo, kay ikaw labaw pa sa kwarta, ug bulawan bisan unsa. Kay ang bulawan akong mabiyaan, pero ikaw dili gayon. Munang ang kinabuhi karon gamiton gikan ining pagtulunan o gibasa sa sulat ni San Pablo, gamiton aron maangkon kanang kalipay human kita mamatay. Sakit kay nang mamatay ta, ingon sila. Sakit kuno kay na kanang mamatay ta. Ang uban mo katawa, miingon din, kaagiday ka, kinahanglan pa ba ni agian, aron ko makakaton o magandam karon? Kinahanglan pa ba di ay? Yeah. Nga nakita naman nimo ang imong mga kauban, naghinay-hinay na ang uban. Pero niining maong pagtuo, o niining maong mga buhat sa atong pagtuo, masulod kita sa kurisma, nining atong pagpangayag pasaylo, uban sa atong mga buhat, sakripisyo. Basin di ay makalahutay. No? Basin makalahutay. No? Kay ang gisaad sa atong Dios, dili gyud mahimong makawang dili. Labi na alang sa mga tiguang. Alang sa mga tiguang karon. No? Wanang ang atong Pangidaron, wala mosibog nga rin sa sinugdanan, nag-anam og abot sa katapusan. Nag-anam og abot sa katapusan. Pero nagkaligon ang pagtuo o paglaom. Ginoo, musubay ako ni ining sakripisyo, kaya nagpuloy ni ini kinabuhi. No? Kadaugan. Manindog palihog.